Mga igsoon, mga anak sa Diyos. Ang unang pagbasa karong adlaw sa mga patay, nagikan sa libro sa Makabeyo, nga nagsaysay sa pagbuhat ni Judas, ug usa ka buhat nga puno sa pagtuo. Dili si Judas taniyo niha, dili pud ni si Judas Iscariote, lahi ni nga Judas. Kini si Judas sa libro sa Makabeyo, human sa gubat, iyang napansin nga ang pipila sa iyang mga sundalo nga napatay, nagdala og mga anting-anting nga gikan sa mga Diyos-Diyosan sa Jamnia. Nga sa iyang pananaw, usa ka sala batok sa balaod sa Dios. Aron sila maluwas gikan sa sala, iyang gipadala ang 2,000 ka salapi ngadto sa Jerusalem isip halad nga panalipod sa mga kalag sa iyang mga sundalo nga nakalas. Ningon ang unang pagbasa, he acted very well and honorably, taking account of the resurrection. 2 Maccabees 12:43. Maayo ug matarong ang iyang gibuhat tungod kay iyang giisip ang pagkabanhaw. Kini nga istorya nagpakita sa pagtuo sa karaang Israel nga adunay kinabuhi human sa kamatayon ug nga ang pagampo alang sa mga minatay usa ka buhat nga makapahimuot sa Dios. Mao kini ang hinungdan nga hangtod karon ang simbahan nagpadayon sa pagampo alang sa mga kalag sa purgatorio. Dili tungod kay walay paglaom, kundi tungod kay adunay paglaom nga makapahimulos sila sa kahayag sa langit pinaagi sa atong mga pagampo. Sama ni Judas sa libro sa Makabeyo, kita usab gihagit nga maghatag og spiritual offering alang sa mga kalag. Dili salapi, kundi novena pagampo, mga sakripisyo, o pag-apil kanila sa mga intensyones sa santos nga misa. Sa Ebanghelyo karon, si Jesus naghatag kanato og mga pulong sa paglaom ug kasiguraduhan. Si Jesus ningon, "Do not let your hearts be troubled. You believe in God, believe also in me." John 14:1. Ayaw kamo kabalaka, nagatuo kamo sa Dios, magtuo usab kamo kanako. Kini nga mga pulong gisulti ni Jesus sa diyang hapit na siya mubiya sa iyang mga tinun-an. Gusto niya ipahinumdom kanila nga bisan pa man sa kamatayon, adunay dapit nga iyang giandam alang kanila. Ug sa maong dapit, siya mao ang agianan, kamatuoran ug kinabuhi. Unsay pahinumdom alang nato karong adlaw sa mga patay? Unang punto, si Jesus mao ang dalan sa amahan. Ang unang punto mao kini, si Jesus mao ang dalan sa kasaysayan sa kaluwasan. Daghang tao ang nangita sa dalan paingon sa Dios. Ang mga Hudiyo sa daang tugon naguna sa balaod ug mga ritual. Apan si Jesus nagpaila nga ang dalan padulong sa amahan dili usa ka sistema sa balaod kundi usa ka relasyon. Giingon ni Jesus, "I am the way, the truth and the life. No one comes to the Father except through me." John 14:6. Ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug kinabuhi. Walay makaadto sa amahan gawas pinaagi kanako. Si Jesus wala lang nagpakita sa dalan, siya mismo ang dalan. Wala niya gitudlo ang usa ka pamaagi, kundi gihatag niya ang iyang kaugalingon isip agianan padung sa kaluwasan. Ang kamatayan ni Jesus sa krus mao ang tulay tali sa tao nga nagpakasala ug sa amahan nga balaan. Sa atong panahon karon, daghan gihapon ang nangita sa dalan sa kinabuhi. Pinaagi sa kwarta, pinaagi sa maayong kahintang, pinaagi sa mga kahilayan. Apan si Jesus nagpahinumdom nga ang tinuod nga dalan padung sa kalinaw ug kahayag mao ang pag-uban niya sa atong kinabuhi. Ang pagtuo dili lang pag-ampo, kundi ang pagkinabuhi nga nagsunod kang Kristo. Sama sa gisulti sa atong angkol nga si San Agustin,
You have made us for yourself, O Lord, and our hearts are restless until the rest in you. Gibuhat mo kami alang kanimo o Ginoo, ug ang among kasing-kasing dili mahimutang hangtod nga makapahulay kini diha kanimo. Si Jesus mao ang dalan sa Amahan. Ikaduhang punto, ang kamatayon maoy agianan sa walay katapusang kinabuhi uban sa Amahan. Ang pulong ni Jesus sa atong ebanghelyo karon usa ka dako kaayo nga saad. Giingon niya, "In my Father's house there are many dwelling places. If it were not so, would I have told you that I go to prepare a place for you." John 14:2. Sa balay sa akong Amahan, daghang mga lawak. Kung dili pa, dili unta ako mag-ingon nga muuli ako aron mag-andam og dapit alang kaninyo. Kini nga pulong nagpahinumdom nga ang atong kinabuhi sa kalibutan temporaryo lang. Sama sa usa ka biyahe, kita anaa pa sa dalan. Ang langit mao ang katapusang destinasyon nato. Ang purgatorio nga atong gihinumduman karong adlaw usa ka pamaagi sa paghinlo sa kalag aron kini mahimong takos nga moadto sa langit. Sama sa giingon ni Saint John Chrysostom, "Let us help and commemorate them. If Job's sons were purified by their father's sacrifice, why should we doubt that our offerings for the dead bring them some consolation?" Tabangan og hinumduman nato sila kung ang mga anak ni Job nahinluan pinaagi sa halad sa ilang amahan. Ngano man nga magduha-duha kita nga ang atong mga halad alang sa mga minatay makahatag kanila og kalipay. Busa sa matag misa og mga pag-ampo nga atong gihalad alang sa mga kalag, kita nagpaambit sa buhat ni Kristo nga nagdala sa kahayag sa tanang kalag nga nagapaabot sa kaluwasan. Ang kamatayon mao'y agianan sa walay katapusang kinabuhi uban sa Amahan. Story time. Sa among klase sa Values Education ni adtong high school, gipa-recite mi sa among maestro sa usa ka tula nga gitawag og No Time. Ambot ba sa tanang tula nga akong gisaulo kaniadto gikan kinder hangtod college, kini nga tula usa lamang sa mga pipila nga hangtod karon ako gihapon nga nahinumduman. Kini naghisgot sa tao nga walay higayon sa pag-ampo tungod sa sobra nga kabisi. Hangtod nga namatay na lang jud tawon siya. Ang No Time nagkanayon. I knelt to pray, but not for long. I had too much to do. Must hurry off and get to work, for bills would soon be due. Niluhod ko aron pag-ampo, apan nagdali-dali ko, kay kinahanglang mo trabaho, kay hapit naman ang sweldo. And so I said a hurried prayer, jump up from off my knees. My Christian duty now is done. My soul could be at ease. Gikan sa pagluhod, nagdali-dali ko og tindog, nahuman na akong katungdanan, malinaw na ang akong galamhan. All through the day, I had no time to spread a word of cheer, no time to speak of Christ to friends. They would laugh at me, I feared. Busy jud ko kaayo, tibuok adlaw, ang paghatag og kalipay og pagdasig dili nako mahimo. Sa akong mga higala, wala ko'y panahon sa paghisgot kang Kristo, kay hadlo ko nga basin sila musaway kanako. No time, too much to do. That was my constant cry. No time to give to those in need. At last, it was time to die. Ang ako ang pasangil, busy ko. Dili kahatag sa uban kay busy ko. Hangtod nga niabot na lang ang higayon nga namatay ko. And when before the Lord I came, I stood with downcast eyes. For in His hands, He held a book
Niabot ang higayon nga niatubang ko sa Ginoo. Mitindog ko nga nagyuko ang ulo kaysa iyang mga kamot na asya'y gigunitan nga libro. It was the book of life. He looked into the book and said, "My son, your name I cannot find. I once was going to write it down, but never found the time." Ang librong gigunitan niya mo ang libro sa kinabuhi. Nilantaw siya og nisulti nako, "Anak, ang imong ngalan wala nakita nako, pero nahinumdum ko. Isulat na unta to nako ang pangalan nimo. Ang nakaapan lang na busy sad ko." Mga igsuon, mga anak sa Diyos, karong adlaw sa mga patay, ang pinakamaayong paghinumdom sa atong mga minahal nga nauna na kanato, mo ang pag-ampo ug pagbag-o sa atong kinabuhi. Ang ilang kamatayon, magpahinumdom nato nga ang panahon limitado ug kinahanglan nga magkinabuhi ta nga andam sa matag adlaw. Ang adlaw sa mga kalag, dili panahon alang sa ghost hunting o spirit of the glass, apan panahon sa paglaom ug pagtulunan. Sama sa giingon ni Jesus, "I am the resurrection and the life. Whoever believes in me will never die." John 11:25. Ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang musalig kanako dili gayud mamatay. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SBD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.